Mami, wala pa tanabot, mami. Luwi na kayo si Bibi, oh. Layo na kayo itong ibaktasan. Mga anak, antusa lang ninyo, ha? Nangita pag-signal si mami, kaya di ba kontak si daddy? Okay, tara sa unahan, tamang kita signal. Inay lang manghod. Siya mo manghod nga o nga sa ate mana. Inay lang. Ako yung signal din nak, dito pa sa unahan. Mami, kung papapa lagi ni mami. Ayaw na na, tara na. Hindi lang ka manghod, ali lang manghod, inay lang. Murag na signal dire, hinay lang. Murag na dire. Murag na. Hindi man na, mami. Isuda yung laylahig amahan ay. Makortan tao sahay ba kung anak mo ba na ito dili? Gwapar mo tikog yun. Ayaw pa nga na, mami. Bisag laylahig may kamahan. Iksuon nga pa, mi. Ali dire, bibi. Ay, kakaw. Sulad mi mo manghod. Sige daw, kiss daw, bi. Bidaw, be. Pagway iksuon. Di ba, paspas kita kadili? Ay, sa akin, nawag yung daddy. Hello? Are you there? Grabe ni nga, pamilya. Uy, dagan kay sikreto, pre ba? Mao ganay, pre. Sayro na taron, pre. Kung nabay kabit si Melody. Si Melody na kabit. Hinagkabindan ka. Oh yes, I'm only one. Pre, kaya katawag, pre. Amerikano na. Amerikano na, pre. Kung Amerikano na sa ato pa. Dollars na! Oo, pre! 60 pesos na, pre! Ang dollar, 60 pesos na! Gagi, naka-upload ka? Mga ganito, mag-upload punta. Ay, wala ka ka! Siya nga, Kisa kayo nang katawag si mami ba? Dada! Dada? Ano, nag-English man nga? Bisaya man to, papa! Kiyo! Bungi man to! How are you there? Wow! You want video live? Oh, no! Okay, send me first. Wow! Krista! How much? $200. Oh, it's so expensive. Lower the price. $199. Okay, that's okay. I will send now. Okay, thank you. Kini, di-send yun ang kano, oh. Okay, I will send you video live. Do you see this? Wow, honey, it's so huge. Yes, this is a big, so much. I want that down there. The Now, another payment. Oh, what the heck? Okay, we'll send now. Okay. Mga anak, para sa inyohan akong ibuhat, balag sakit sa akong buot. Dugay pa na, mami. Hungry. Mami, gigutom na ko si Bibi. Nak, atusal ninyo kagutom, nak. Nangwarta pa si mami. Makakaon lagi mo karon. Here, I will send you my lower down, okay? Okay, that's all. Bisuda pa no binuring sa internet, oy. Baligya digdigan. Mami, kisa na mo, kistorya, mami. Siyempre, naki mo, daddy. Ano, nag-English mo ka? Pre, kinsa na ipadulong. Pre, Mauna si Judy. Best friend ni Melody. Best friend niya? Oh. bakla! Napod ni isa, oh. Bakla! Kamusta na mga bakla? Kung pa ka diri, day, mag-apil-apil na pagkasamong pamilya. Dili bang good ba nang mustar ako? Maniid na po siguro ka. Wala, kabalo na ba kasakwan no? Friendly mo yata. Hilom dia, baog! Last ni mong anak bakla ha, ilabay ko rin sa pangpang ron. Ay, alam po na yung isa. Kining isa, pwede ra. Bakla, nakoy nabantayan si Muha ba? Nagpaputol kag buhok? New hair lang po. Pilapod! Nasa mga 2K. Tukay, naglisten magi mong pamahog paniod to. Siyempre, ikaw na yung kano. Ha? Kano? Mami! Wala. Ayaw pag-ating-ating sa kuha, kay kabalo ko si Muha, nangatik ka. Mami, nakay Amerikano, mami. Igat mami. Sige na. Mutugan ko sa inyo, nakay Amerikano. Tinood yun bakla, nagkadayon mo ito afam bakla. Katong kachat-chat ni mo. Yes, ting. Katong gingon gud sa... Mga... Bakla, ayaw pagingana. Nabiya kay Ban na masakpan gani ka. Mami, cheater ka, mami. Igat, mami. Ayoko niya i-judge siya. Ginabuhatan na ako para makakaon mo. Hala bakla, wa ka na ulaw. Gibaligyan ni mong dignidad. Tas nabod yung kay mga anak. O tanawa pre, mo na tama pre. Ang best friend mo, tambag siyang best friend. Mali mo gunang ginabuhat ni Melody good. Kabalo ka kung na dapat maulo sa tuwa. Tanan duwa, tagko na kayo nagkapampers gapon. Imo man gusto yung ginatolerate bakla. Muy boy. Ayoko i-judge, Tin. Dapat masabtan ko nimo. Di ba ko pareha sa imo, di ba, Cheng? Baog! Pre,
Nabay punto si Melody pre. Sa kalisos ka panahon karon pre. Makabuhat jud kag dili maayo. Bitaw pre no. Tinuod jud na pre kay mao man ang realidad. Ay mo pagyanas ako bakla. Bisan usa pa kalisod bakla, dapat dili nimo binawangan imong bana. Hala, nakonsensya ko. Bakla, mali ba yan imong ginabuhat bakla? Kasada mo yan mong junior. Oh my God, nagbinuang ko, Tin. Ayaw ninyo isama yun kay basig mamatay ko sa kumbana. Ayaw bakla! Mami, luwi kay si daddy kay imong gibinuangan. Burikat, larin lagi kayo mo ay. Nanay kamot rako tapos karong i-judge ko ninyo? Bad ka, mami! Ngano bakla, kanang Amerikano, nahigugma ba kaniya? Wala ko nahigugma sa Amerikano, Tin. Pero dili ko basta-basta makabuhi kay kapadala 500,000 weekly. Ha? 500,000? Na! Tara ba? Napaligso ninyong laki? Aw, kwarta. Ayun sa baga, ha? Amerikano ra pud ganahan ni Jody. Pero bakla, unsaon na lang man si Junior? Huwag ko mabuhatin. Magpadayon ka pa sa sakag lubi. Unsa naman po si Junior, maringkiti raman pud. Tapos sa pinakalain ka, Junior, 60-40 ang tuba. Kasi pasabot mo 60-40 ang tuba. 40 ang tubig, 60 ang tuba. Tanaw, Patak pulis ana. Pasabot yun ko si mong gibati bakla. Uy, yung bana. Bana na niya? Palahubog. Speaking of Junior, naay mong bana. Hoy, Melody! Nay pagkaon dira. Hubog na po yung bana bakla. Hubog na po. Saan mo siya, Tin, oy? Bulagi lang lagi na. Di ko kabulag, Tin, kay... Saan na ng mga bata? Laban na ng isa, kasi may maampun na. Bakla, okay ra Jiwi, amahan ang mga bata. Sure ka, Tin. Basta ko isumbong, Tin, ha? Dili bakla, ako bahala sa imuha. Sige na, Tin, kaya wala pa yung mag-call sa akong kano. Lakaw na dito ako. Para basindan na po kag 500,000. Senda lang puti ka. Igat. Oh, no! Nak, dala si Mutita na ka. Naman yung papa diha. Oh, Melody! Uy, di na ko anak. Hindi man taga dati. Marami akong tinawag niya anak ko, Melody. Luod daddy. Na! Traitor! Asan traidora? Mami! Mami! Masag di na sila mapunta. Bye-bye! Iyong kaluod. Ilunda, baog! Love, nakuingon si mo. Sa mga ingon mo? Excited ka? Buntis ko! Buntis ka! Ikaw ang amahan. Hindi ko kato, mabuntis ka! Oh my gosh! Nabuntisan pag yun di ay ang best friend ni Melody! Susang na ako kanilana. Mamut lang, murag di na madawat siguro sa photocopy yung machine.